Alright mga idol, mayong buntag. So for today's video is mananaw tarog hanabi guys dito sa Ikinan. Uban karon si Igawa ug mga Japanese friend. Then actually naami karon diri sa Marina City sa Takahama, sa parkinganan diri sa mga yacht sa Takahama. So nice kay lang mga yate diri guys no. Nay mga gwapo kay mga yate diri. Nay mga mamahalin jud, kapoy tama-tama lang, nay dagko, nay gagmay. So padong namin karon dito sa parkinganan sa yate ni Igawa no. So naglakaw na meron guys. Then kanita ng mga yate ron guys, manggawas jud ni karon kay mga ito sa Ikinan kay mananaw sila og hanabi. So padong na meron guys, hapit na minaabot ron dito sa kuan sa parking ni Igawa. So mao ning yate ni Igawa sa. Then mao na mga kauban ron guys. So nag-start na ang engine kay padong namin karon dito. So mao ni ang setup ron dire guys. So nice kay lang mga yate guys oh. Nay idol kay dire nga yate oh, Marlboro, sus kapugi na lang jud. So dream kay ni nga nako ning unahan na yachts guys oh. So nakagawas namin dire sa parkinganan guys na namin karon dire sa dagat. So murag ni Boylo na gid si Igawa no kay pag naulahi gid mit gamay guys kay naguna na among mga kauban dito. Kaya among nami isa ka kauban na medyo na late siya tas among ipaabot. So ni Boylo na gid siya pag-aya si Igawa. Then okay kayo sakyan guys, mag-adventure kay siya. So lingaw kay siya sakyan. Nya na mi karon diri David sa may handa guys. So kusog kay padagan si Igawa no, murag taud-taud ani maabot na mi sa mong destinasyon. Nya man na mga kauban guys. Actually every year gyud namon is kauban pag magtan-aw mi og hanabi diri sa handa. So naabot na mi diri sa location namo guys. So naman na yung mga kauban dayo, gauna na. Pag naka-sit up na silang mga yachts, ipanghikot na nila. So ginatuyo gyud namon ni hikot guys para dili siya madala sa current sa tubig ba, sa balod or sa sulog sa tubig. So karon taud-taud amo na ning hikot niya mong yachts kay para makaandam nami. Nya mao ni yang engine guys oh, galihok-lihok oh. Kaya mapaatras man mi lihok gini siya guys. Murag na-amaze gyud aning engine niya ba oh, dako kayo. Yamaha ang brand niya, mag 250cc or pila ka cc gani, basta kusog siya mudagan. Ya tan-awan niyo guys, idol kay nga yate guys, pagkapugi na lang. Marlboro cigarettes, chuya nga yate guys oh, nya tanawang engine upat ka buok, kusog kay tumudagan. Nya mao na among setup karon guys. So kung napansin ninyo daghan po kay yate dir sa mga kilid-kilid no, nananaw na sila guys. Nya chill sa mi karon kay samtang gapaabot sa oras, so mag-inom-inom sa taron dire. Nya kaon-kaon pud gamay. So mao na among kuan karon kay tirada karon. Nya na si Busing o si Satcho o. Oh, kana inom po na tirada ron. So okay guys, set up dire guys, chill guys siya. So nagluto dai ko ganina og kaning harumaki ba de kaning lumpiang Shanghai bagay pangbalo namo ba. Nya nagbuhat pud mi og onigiri kay para pang naay pangbangil. Naman niya akong lumpiang Shanghai ba di. Ya syempre magbalon yung tagbir di abadi kay para naputay pang inom-inom tos dagat ba niya butangan dahil nato ice cream niya kay tigang kay panahon karon kay balon niya juice po dayon kay pangtulak og matukan di goods kayo. So nanay pipis ting lamia ni ay nya balik ta diri sa dagat nya mao na ni among paghitabo karon ba di. So may kauban isa o na nasa kilid. So food sa taron mag-itadakimas na tani ron badi. So mao na ni siya karon. So taud-taud ani mag-start na ron yang kuan niya 7:30 PM na. So taud-taud start na niyang putukan ron dire. Ni nagsugod naman ang putukan dire badi. So sabay sa ta dire mananaw ta og hanabi. Tanaw na to unsa ka gwapo ilang hanabi dire badi.
So nice kayo ang fireworks display guys no, pag diri ka sa dagat magtanaw no, ma-appreciate yun nimo ang beauty of fireworks. So standby sa tabadi, sabay sa diri mananaw tag fireworks display. So enjoy watching guys, thank you.